diya sa pagkabot nato sa pinakadabes sa kinabuhi ng Espirituhanon, kinahanglan ihikyad nato ang ato ang kalibutanon nga bahandi. Mayong adlaw sa tanan. Ako si Reverendo Padre Earl Sisigilia, samtangang nadistino karon diha sa TISA sa San Lorenzo Parish. Welcome niining atong panandong ang inadlaw nga pagpamalandong sa puno sa Dios. Sa ato ang ebanghelyo karong adlaw, dihay usa ka batan-on nga iduol sa atong Ginoong Jesucristo diha sa iyang kinabuhi. Siya usa ka adunahan apan gusto pagayod siya nga mo explore ining kinabuhi sa espirituhanon nga kinabuhi uban sa Dios kun nga sa iyang pagpangutana unsa may akong buhaton aron maampo nako ang kinabuhi nga walay katapusan. Og si Jesus diya sa iyang pagpangutana ining mga patanon, imo bang gituman ang mga sugo sa Dios? Ug ningon siya, asa nga sugo? Kita ni Jesus nga kining mao ang batan-on sa kabutan nga batan-on. Diya sa iyang kaunahan, nagpuyo pagayod siya o katarong uban sa Dios. Si Kristo, diya sa iyang pagtanaw na iyong batan-on, sanglit gusto siya ang kabut ni iyong spiritual, espirituhanon na kinabuhi, iyang iyang panyagan, nga ibaligya, animohang katigayunan, magsunod ka na. Tungod kay diya sa pagkabot na to, sa pinakadabes, sa kinabuhi ng Espirituhanon, kinahanglan ihikyad na ito ang ito ang kalibutanon nga bahandi. Unsa man di ay balor ni ining kinabuhi walay katapusan. Tingali mga eksulit ni Kristo, everything we have, o ka na'y balor ang atong panahon, ang ato ang talento. Ganit tingali, bisan ang kinabuhi ni Kristo, o ka na'y equally nga balor ni anang o kinabuhi walay katapusan. Daghang salamat.